Istante nga namaligyag mga alahas nga naimutang sulod sa usa ka mall sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City, gikawatan og valor sa 800,000 pesos nga mga alahas. Unom ka mga persons of interest ang padaan karong giila sa masakop sa Police Station 4. Ano ang report? Sa kuha sa CCTV sa tapad nga establishmento ni ining istante nga namaligya og mga alahas, makita ang pipila ka mga lalaki nga naglakaw-lakaw haduol sa maong istante pasado alauna sa hapon ni adtong Nobyembre 15. May usa ka lalaki nga daw kunuhay may kaistorya sa cellphone. Aduna usay kunuhay nagtanaw-tanaw og mga alahas. May pipila usab ka mga babae ug lalaki nga nagbarug-barug lang sa atbang. Pipila ka gutlo, mabantayang gipangutana sa usa sa mga lalaki ang attendant sa maong istante. Ug samtang puliki siya sa pag-entertain sa kunuhay customer, ang usa ka lalaki puliki usab sa pagpangita og paagi nga makakuha og mga alahas. Merong isang lalaki, minuod niya yung isang istante nila para makuha, para may pasok na yung kamay niya dun sa loob ng yung lalagyan ng alahas. Based dun sa interview namin sa kanila, ma'am, hindi nakalap yung part na yun ng nila, ma'am, yung lalagyan ng jewelry. Human nila malipat ang attendant sa istante, yano ra usab kaayo nga nag-anam-anam og biya ang mga lalaki o katapusang ni biya ang kunuhay nagpakaron ingnon customer. Diha na nabantayan sa attendant sa istante nga may nahanaw na nga mga alahas. Base sa mong video na screenshot sa mga pulis ang hulagway sa unom ka mga tao nga gitumbok karon sa Police Station 4 nga mga persons of interest. Gilangkuban kini sa upat ka mga lalaki ug duha ka mga babay. Nagtuo ang kapulisan nga posibleng milihok na usab ang mga grupo ilabi na kay nagkaduol na ang Pasko. So natin ma-file yung case kasi unidentified pa man sila, ma'am. Possible na tagalang-ula o possible din na dayo, ma'am. Sa mga nakamayong sa mga suspitsado, palihog sa pag-report sa labing duol nga police station o baka itawag ang kasayuran sa cell number 0998-598-6384 o baka sa 0915-835-4745. Samtang adunay panawagan usab ang OIC sa Lapu-Lapu City Police Office ngadto sa mga upunganon. Kinsa may maabot sa itong area na dili na ito kailang mga bagyo, ugnaw, kadudahan, ug nilihukan ato dayon isumbong sa atong pulis, sa atong kapitan, sa atong mayor na kay direct na linya. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Narondina, Balitang Bisdak.